Mipasalig si Gobernador Gwen Garcia nga mohatag og 3 milyones ka pisos nga hinabang ang lalawigan sa Sugbo ngadto sa dakbayan sa Naga isip tabang finansyal sa mga nabiktima sa nahitabo nga landslide niadtong 2018. Kini human mihangyo si Naga City Mayor Val Chong kang Gobernador Garcia nga padak-an ang ayuda aron malakip na sab ang pundo sa pagpatukod og bag-o nga tulunghaan. Ang kasamtangang tulunghaan anaa sa Barangay Kantawan nga giila isip usa ka danger zone ug sa Naga City Gym na lang gipahigayon ang mga klase sa kabataan. Kahinumduman nga niadtong 2018 una nang migahin og 1 milyon ka pisos nga tabang finansyal sa dakbayan sa Naga ang karaang administrasyon sa Kapitolyo. Apan matud pa ni Gobernador Garcia ang maong kantidad wa marilis sa kanhi kagamhanan. I really intend to sit down and talk with Mayor Val Chong. Primarily, kana in town, no? Pero huwag na, mabot nila ang kanang 1 million check. Anayan man, nagkabangan, magpito sila. Lisod, grabe ito ilang yadiyan sa no? And I really sympathize with the Naga City Government. Dugang pa ni Gobernador Garcia sa wa pa mohangyo ang mayor sa Naga, una na niyang nahuna-hunaan ang pagpasaka sa kantidad kay nagtuo siya nga gamay ra kaayo ang 1 milyon ka pisos nga ayuda. Ang 3 milyones ka pisos kuhaon gikan sa 1.38 bilyones ka pisos nga supplemental budget sa lalawigan sa Sugbo. Sam Costanilla, Balita sa Sugbo.